boy. Kaya bala. Sige. Ariyon sana. Duga. Tinggal magka. Katulas akong buni oy. Koray bahala na. 101, 102, 103. Paten may sugon kayo. Asa di ka bay? Taga-kandasad ko, boss. Mamisita lang ko sa unahan, boss. Bos, kuha yung lawas bosoy. Ni sundang man nang buang na. Eh, nang gamay pa tayo. Hindi na sundang. Halak ka. Yo, babay. Yo, mampod. Do ram ta ring unahan ba kay mamisita ko. Babak up. Run. Asa di ka mamisita bay? Welcome kay kaning among barangay bay. Balik-balik bay ha. Anda kay kag motoro. Indot kay ba nakapay pag yun. Salamat sa pag-welcome. Abi ko magkapatay na pug ko. Ay welcome kayo bay. Una ko nimo ari bay kay napakoy buhaton ba? Damo lima.